patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mga puso, mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga magatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Tensyon ni Olmo atol sa protesta batok sa anti-terrorism bill. Daghan na dakpan, human supaka ang ultimatum sa kapulisan. Anong dakpon may minila outside grounds? Di nga dakpon ni! Gibakwi na ni Governor Gwen Garcia ang iyang executive order sa pag-angkas sa motor. Nakaschedule nga commercial flights karong adlaw gikanselar. Mga gikan sa Talisay City, padung sa Cebu City, aduna na gitagana nga ruta o kasakyan. Hinay manglimpyo, donasyon alang sa PPE o disinfectant gipangayo sa mga magtutudlo. Pinalahi nga graduation ceremony tungod sa health crisis. Vegetable packs og manok nadawat sa kapin sa usa ka gatos kadaga San Roque, Cebu City gikan sa GMA Regional TV. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Protesta batok sa anti-terrorism bill, misangkot sa tensyon human gidakop sa kapulisan ang mga nagrally gumikan sigong kalapasan sa quarantine protocol. Matod sa otoridad nga ubos sa General Community Quarantine gidili ang mass gathering o musobra sa napo ka mga tao. Samtang 8 ka mga rallyista ang nadakpan. Samtang gikwestiyon sa mga rallyista ang pagdakop kaya ang uban kanila nakasud na sa UP campus. Apan, designate paghihapon. Ani ang report. Pasado alas 9 ganin ang buntag nagtapok ang kapin sa 20 ka mga sakop sa militanteng pundok at tubangan sa UP Lahog aron ipadayag ang ilang pagsupak batok sa anti-terrorism bill. Gipangitaan sila sa kapulisan og quarantine pass ug matod sa ilahang mga leader nga aduna sila Q-pass. Naana minok ang ato ang gi-required ang sa ato ang gi-secure general quarantine. Yes, sir. Para to. Yes, sir. Community quarantine. Yes, sir. Yes, sir. Ni-follow gid mi ana all throughout sa tanan nga protocol amo nagi-follow. So irespeto na lang sa mga protester right after pa din ninyo ma-check. Nganong wala bitaw ninyo gi-check ganina before unta nagsugod ang protest. So after na lang sa protest, sir. Thank you so Ato much. nung tumaga under sa karon sa gi-secure. Kung wala mo ikapakita o kung sa mapugos mi ninyo o ang kuha sa mga ni-violate sa to ang ordinansa sa atong executive order. Ubos pa sa General Community Quarantine, gidili pa ang mass gathering o palagtapok sa musobra na po ka mga tao. Gihatagan sila higayon sa kapulisan nga makabiya sulod sa 30 minutos tungod sa giingong kalapasan sa quarantine protocol apan nagmagahi sila. Ang mga PNP, sila ang terorista. Misuway og sibat pasulod sa UP ang mga rallyista dihang gigukod sila sa usa ka platon sa Civil Disturbance Management. Ang ubang nangasikop gikinahanglan pangkuguson aron pasakyon sa sakinan sa kapulisan. Amo ang panawagan! Dunggo na among panawagan!
nga ayuda o dili may arestuhon nga mga aktivista. Lakip sa nasikop si Jaime Paglinawan, ang chairman sa Bayan Central Visayas. Kinsa usa ka senior citizen nga gilidan usab untang makagawas ubos sa GCQ. May sana ko lagi. Mangutala ko sa sana ko. Mangutala ko sa sana ko inyo kong geresto. Mangutala ko. Kung may permit sila, pinakita na sana nila sa amin, hindi naman na pinapakita. Sa ground commander, hiningan sila, hindi naman na pinapakita. Moto ang pipila sa mga leader sa nagprotesta karon diri sa may University of the Philippines. Gipang dala na sila sa buhatan sa atong kapulisan alang sa pag-process kanila. Gidala sila sa Cebu City Police Office. Gi-question nila og sa ilang abogado ang pagsikop kanila. Kita gid karon wa pagani ni mapasar ning balaod no balaod nga terror bill giterrorize na no kaming mga simple lang nga nagpadangat sa ako lang maybe dili la dakon tuwagon lang na kay mangnuan nga ayaw lang mo una nakuan. Samtang gibarugahan ni Lieutenant Colonel Melvert Isguera, DCDA sa Cebu City Police Office nga igo ra silang naghimo sa trabaho isip tigpatuman sa mga lagda, ilabi na sa quarantine protocol. Hindi naman sila authorized outside the residence, di ba? Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gibakwe ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang iyang Executive Order number 19 nga nagtugot na unta sa backrider sa mga private nga motorsiklo. Kihuman gipadapli ni Presidente Rodrigo Duterte mismo ang plano sa lalawigan. Si Faye Marie Dumabok sa report. I would like really to accommodate Governor Garcia and the board members. If I begin to give an exemption to one, I will open myself to charges. Kini ang labing uwahing pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte kabahin sa manifesto sa mga kongresista sa Sugbo pagsuporta kang Gobernador Garcia ug sa mga provincial board member nga maghimong legal unta ang pagpa-backride sa motorsiklo sa probinsya sa Sugbo. Talagang mayayari ako if somebody will file a case. Yan ang mahirap sa prayer ninyo. Gusto ko, alam ko hirap kayo. Atol sa interview kang gobernador sa Bobby Nalzaro on board, saksi. Iyang gipahibaw ang pagbakwi na sa iyang EO-19 subay sa pamayag ni Duterte. Anda mo taniyang atubangon ang hulga sa DILG nga ipasuspenso kung wa pa motingog ang presidente. Ako man sa presidente Bob, ang katawhan mo ay nagpili kaniya, di mo patuotan niya. Ang ako lang ikasulti sa atong mga kaigsuunan o niya naglisod in town o sakyanan, I did my best. Wa siya nakita ang kalapasan sa pagpagawasunta sa executive order o sa ordinansa diha sa Bayanihan Act. Dugang pasabot sa gobernador sa Sugbuanon nga gibuhat niya ang tanan apan dili usab siya kaako nga mosupak sa presidente sa nasod. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Dumabok. Balitang Bisdak. Sub-sub ang ipahigayong checkpoint sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nga naglakip sa mga motorsiklo. Kinihuman gianunsyo sa presidente nga gidiligyod ang pag-angkas sa motor. Gihugtan na sa mga pulis ang pagmonitor sa mga motor nga dili mo lapas sa nasong lagda, ilabi na sa mga dagkong karsada o National Highway. Hinoon atol sa checkpoint dinina sa syudad, way nangasakpan nga milapas sa no backride policy. Sa dakbayan sa Talisay, aduna nay kasakyan gikan sa dakbayan paingon sa Cebu City. Lain-laing mga safety measures ang gipatuman. Si Lian Singkulan sa report. Sugod kagahapong adlaw, may biyahe na kini mga modern jeepneys. Gikan sa dakbayan sa Talisay paingon sa dakbayan sa Sugbo. Adunay tag 5 ka mga units sa modernized jeepneys ang nanukad sa mga stopping point sa barangay Poblasyon ug Tabunok. Matud sa hepe sa City Toda nga gisunod niini ang ruta sa mga POJ sa dakbayan sa Talisay. Balik duha ka ruta ang ilang gisunod nga ruta is ang katong existing nga ruta sa POJ dinhi sa Talisay kining 41D ug ang 42D. Kaganiha, ubay-ubay gayud nga mga pasahero ang nagatang sa mga stopping point aron makasakay. Apan sa dili ka pa makasakay, gisiguro nga magsulob sila og face mask ug makuhaan sa ilang temperatura.
14 lang ka mga pasahero ang pwedeng makasakay ning maong sakyanan ug aron mapatuman ang social distancing gibutangan gayud og marka kung asa lang pwedeng makalingkod ang mga pasahero. Ni kuan gid sila sa social distancing. Follow gid sila. Asa di ka padungan? Sa kuan sa Cebu City sa may Plaza Independencia. Para ma work. Gikinahanglan usab nga musuwat ang mga pasahero sa ilang pangan ug ang ilang contact number isip kabahin sa health protocol. Part na siya sa requirement sa LTFRB, part na siya sa ilang health protocols nga kada pasahero ko ag manifesto og contact number. 11 pesos usab ang plitihan niini sa first 4 kilometers. Gikan usab sa alas 6 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ang biyahe niini. Uban Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista. Karong untag adlaw magsugod na pag-operate ang mga commercial flights apan parehong kansilado ang mga biyahe sa mga airline companies. Si Luan Mirondina adunay live update. May That's right, Bob. Kini ang gipahibaw sa mga tigpamaba sa Philippine Airlines ug sa Cebu Pacific o gidasunan usab kini sa Corporate Communications Officer sa GMCAC ang tagduma sa Mactan Cebu International Airport. May schedule na unta nga duha ka flights gikan sa Manila paingon sa Cebu ug laing duha ka flights gikan sa Cebu paingon sa Manila ang Cebu Pacific karong adlaw apan kansilado ang naasoy mga commercial flights. Sa telephone interview gipasabot ni Charo Lagamon tigpamaba sa Cebu Pacific nga nagkuwang pa sila sa approval gikan sa parehong local LGU ug sa IATF. Even if we are already under GCQ or General Community Quarantine in most places in the country, there is still a government regulation that you need approval. So the airline needs to get approval. And unfortunately, wala pa nahatag or wala pa ang approval for these flights. Samtang walay tataong pagpasabot ang Philippine Airlines nganong kansilado ang ilang mga commercial flights karong adlaw. Apan gitataw niini nga sa Hunyo 8 na magsugod ang ilang commercial flights. Usa ka flight Cebu to Manila ug laing usa ka flight Manila to Cebu. Apan gitataw niini nga nagpatuman sila sa mga safety protocols. Si Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang bahin, wala na mo issue og executive order kabahin sa pag-resume na og balik sa operasyon sa mga commercial flights sa airport. Mipadahin noon og suwat ang mayor ngadto sa MCIAA nga gisuportahan niini ang pagpangandam sa airport sa pagbalik sa domestic ug international flights ug inay pangayuan og letter of confirmation gikan sa LGU ang pasahero wala na kinihimo ang rekisito. Apan mangayo na lang og advance copy sa passenger manifest ang Lapu-Lapu City Government gikan sa airline company. Dili na usab kinahanglang iswab ang mga langyaw nga mobisita apan pangitaan sila og medical certificate. Dito pa lang sa iyahang origin, nakaswab na siya. We agreed that we will honor within 5 days before his departure na naka-PCR test na siya. Bob, base sa nauyunan atol sa tigom nila ni Mayor Jonard Ahong Chan kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport ug sa mga stakeholders nga sa Hunyo 10 na magsugod ug operate ang tanang mga commercial flights, both domestic ug international flights. Bob? Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report. Misaka na ngadto sa 302 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Mandawi City. Gahapon napunaan ang syudad og duha ka mga kaso. Ang usa lalaki nga gikan sa Purok Star Apple, Barangay Umapad, samtang ang laing pasyente taga Barangay Banilad. Pulos naka home isolation ang duha ka pasyente. 218 ka mga kaso sa Mandawi pulos gikan sa City Jail, samtang 43 ang mga active community cases. Ang nahitabuan ni ang ilahang balay kay dili kayo gitingon kapareha kasikit kaning diri sa Pikas ang kuan niya. Ang atoa lang basta makordon lang sila, dili lang sila kagawas. At least okay ra na. Nag-contact trace naman sad ta. Once makuha na to recommendation sa EOC, diha ta magdepende og unsa katas-an na pod ang ato ang pagkordon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda.
369 na ang naka-recover sa COVID-19 karong adlaw nga mo sumada na sa 1,557 recoveries dinhi lang sa dakbayan sa Subo. Ang labing daghan nga nangaayo ang mga PDL o Person Deprived of Liberty sa Cebu City Jail nga dunay 339 na po sa Basak Pardo, 8 sa Mambaling, 4 sa Pardo ug tagduha sa San Nicolas proper, ingon man sa Barangay Inayawan, samtang tag-usa-usab sa Dulho Fatima, Suba, Pasig ug Ermita. 60.28% na ang recovery rate sa dakbayan, 995 nini ang the total active cases, samtang adunay 73 ka mga new positive cases. DepEd Lapu-Lapu may pahigayon og modified brigada eskwela. Inay pagpanglimpyo sa matuhaan, nanawagan sila og mga donasyon alang sa mga PPE og mga disinfectant. Si Luan Merondina sa report. Matag hinangat sa klase, maghiusa ang mga magtutudlo, mga ginikanan ug mga volunteers sa pagpanglimpyo sa mga pampublikong tunghaan ug pag-ayo sa mga nangagubang gamit sa eskwelahan. Apan karong tuiga, usa ka modified brigada eskwela ang gipahigayon sa DepEd isip pagtuman sa lagda sa IATF nga likayan ang tapok-tapok o mass gatherings. Instead of sa una nga kinahanglan mga naha sila, manilhig, mamintal, karon we focus more on soliciting, welcoming donations from the different stakeholders. Matod sa DepEd Lapu-Lapu, nga gipangandaman na nila ang pagbuka sa klase karong Agosto 24. Gani, nakasugod na sila sa ilang remote enrollment ug nag-survey sa mga ginikanan kung pila kanila ang pabor sa online classes. Definitely, kung wala pa'y vaccine, dili gyud pwede ang face-to-face nga pagklase. So, adto ta sa kanang mga modalities. Aminado ang DepEd nga dagkong hagit alang kanila ang pagpatuman sa new normal. Apan andam nila kining atubangon aron lang mapadayon ang pag-umol sa kinaadman ug kahibaw sa ila mga tinun-an. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda. Dili lang pang fast food, kundi mamahimo usab di ay drive-thru ang graduation. Mao kini ang gihimo sa usa ka eskwelahan sa Bohol, taliwa ning health crisis nga nasinati karon. Kini ang report ni Nico Sereno. Bisan sa health crisis, gipaningkamutan sa administration sa usa ka pribadong eskwelahan sa Tagbilaran City nga makahatag og makahuluganon nga graduation. Drive-thru ang pamaagi alang sa 128 ka mga graduates sa elementarya. Biyernes kini gihimo kay mao ang adlaw nga gitugot sa LGU nga makagawas ang mga kabataan sa ilang panimay taliwa ni ining community quarantine. Pag-abot sa graduate og iyang ginikanan, i-disinfect sila. I-acknowledge sa MC ang pangan, lakip na sa mga ginikanan, dayon tunulan sa ilang diploma o graduation picture. Musubay dayon sa red carpet. Mulahos sa photo wall aron makapahulagway uban ang pamilya. So that they will also be able to feel how it is to be a graduate student. As they will also receive their cards, their awards, and so with their certificates or diploma. Pipila ka minutos ra milanat ang seremonyas, dayon mo exit na sila sa campus. Ang ubang graduates o ilang pamilya naka-tricycle usab nga misalmot sa drive-thru graduation. Talagsaon man ang kasinatian tungod sa COVID-19 nang hinaot ang eskwelahan, makahuluganon kini og nagdaig sa kalampusan sa ilang mga estudyante. It's very emotional. It's not only the parents and the graduates, even as teachers here. Goosebumps, overwhelmed with thanksgiving, with tears of joy and thanksgiving in our hearts because we have given this chance to have this drive-thru graduation. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Laing upat makamakaso sa COVID-19 ang nadugang sa Dakbayan Salisay. Sila si patient number 8 nga na-contact o contact sa ikawalong pasyente. Laing nadugang nga mao sa patient number 38 sa Barangay Kandulawan o patient number 39 sa Barangay Kansuhog. Sa labing uwahi nga nagpositibo sa COVID-19, mao si patient number 40 nga usa ka female health worker nga nag-abang sa Barangay San Roque sa Dakmaong Dakbayan. Nakatala ng Dakbayan og 59 ka mga kaso. 18 kanila naka-recover na, samtang napo usab ang nakalas. Moabot na usab sa 31 ka mga active cases sa Dakbayan sa Talisay. Ang amo na lang ang pag follow up sa mga na-admitted sa ospital o nasa admitted sa bayanihan na maswab na sad sila para we will know if they have recovered or not. Pipila ka opisyalis sa Mandawi City milusan og Bike for Free campaign. Usa sa mipasiugdan ini ang Executive Secretary ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga si Attorney Edo Ibanez. Nadasig siya human makita ang istorya sa usa ka lulo dito sa Uluhan nga gihatagan og bisikleta sa tagiya og bike shop. Tungod dinhi nakadesisyon si Ibanez nga modonar og 3 ka bikes alang sa mga labing nagkinahanglan niini karong panahona. Milunar sab og mga bikes ang ubang department heads o ubang mga higala aron makatabang sa maabot na sa 13 ka mga bisikleta ang ilang ihatag sa sunod semana sa qualified beneficiaries. Kami sa trabaho karon bisan pag sa nahitabo nagitay mga blessings gyapon nadawat ba, so we have to pay it forward. Wata kay baw kani atong gitabangan mao sa sila mutabang pud sa uban nga ang nanginahanglag tabang pohon. Gihuptang mithi nga #Local News Matters ug sa pagpadayon sa diwa sa pagtinabangay ug serbisyong tinud-anay. Gisaulog si GMA Regional TV ang ika-70 nga anibersaryo sa Kapuso Network piniagi sa Kapuso Barangayan on Wheels sa nagunang local newscast sa Central ug Eastern Visayas, Balitang Bisdak. Si Chelo Valiana sa report. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak naila sa paghatod og labas og patas na pagbalita sa lain-laing isyu sa komunidad. Lakip na ang pandemya sa COVID-19 nga nakaapekto sa tanang sektor sa katilingban. Ang GMA Regional TV teams, lakip na ang Balitang Bisdak anchors, nagtinabangay sa pag-andam sa mga vegetable packs alang sa mga residente sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Subo. Sa ilang pag-repack sa mga relief items, dunasab sila gisukip nga mga mensahe sa paglaom alang sa kapin o sa kagatos ka pamilya. Atol sa distribution, gisiguro sa team nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa safety protocols sama sa pagsulob og PPEs o face mask. Sa pakigtambayayong sa JCI Metro Cebu Uptown o private sponsors, nagmalampuson ang unang hugna sa Kapuso Barangayan on Wheels. Mapasalamaton og hilabihan ang kalipay nga gibati sa taga Barangay San Roque sa gasa nga ginangkuban sa mga utanon og whole dressed chicken nga ilang nadawat gikan sa Kapuso Network. Sa JMA Regional TV, nagpasalamat ang Barangay San Roque sa inabang inyong gihatag. Dako kayo ang kalipay sa akong mga tauhan. Kay kini dako kay tabang kanila na pinakaroon sa krisis na akong giatubang. Uskon ko daghang kayo ni salamat. Daghan pa unya mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Sa panaghiusa sa tibok puwersa sa Kapuso Community, ang GMA Regional TV padayong misaad sa buong puso para sa Pilipino nga panugisyo ug paningkamutang maabot ang nagkalain-lain pang mga komunidad sa nasod. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.
Ang kalisod dili igong rason aron mawad og paglaom ang usa ka tawo kay nagipakita sa 24 anyos nga bulanong usa ka polio victim halos sa tibuok niyang kinabuhi. Si Faye Marie Dumabok sa report. Mas nailhan siyang si Inday Avelina, tagalungsod sa Luay, Bohol. Halos sa tanan niyang lihukonon, alalay kanunay ang iyang inahan. Mipuyo lang sila sa ilang igagaw. Sa kapin o sa katuig siya, gikumbulsyon si Inday Avelina ug na-diagnosed nga may polio. Sukad nitong panahon na, kargahon na siya siyang inahang si Vinancia, bisan diha na sa iyang pagtungha sa elementarya. Apan tungod sa kagipot sa panginabuhi sa iyang amahang mananagat, wala matapos ni Inday Avelina ang iyang pagtungha sa high school. Sa ilang panimay, gipalambo niya ang iyang talento sa painting gamit ang mga salin nga materyales sa mga silingan. Karon, may mga tao nga mitabang kaniya sa mga gamit. Thank God that He gave me talent sa pag-painting. For children and PWD like me, di na ito kadaan atong panglaom. Gamit ni Avelina ang acrylic sa pagpaint, sagad ang kaanindot sa kalikupan, mga hayupan, prutas o bisan ang Madonna and Child. Mapasalamat to ng iyang pamilya kay sayo nin tuiga ang mga painting ni Avelina maunay nibuhi kanila, ilabi na sa panahon sa ECQ. Muhalin ang iyang drawing gikan sa 250 ngadto sa 300 pesos matag usa. Tungod sa among kawadon, pasalamat usab ako sa akong anak bisan ingon ana ang iyang kahimtang nakatabang gyapon siya kanamo. Kung maron ang atong talento, just remember the saying, never lost hope. You will never know what tomorrow will bring. Si Inday Avelina nagpahinumdom nga bisan sa mga pagtamay o kalisod sa kinabuhi nga maangkon, di angay mawad-an og paglaom, apan mas manlimbasog pa aron maayong ugma ang maangkon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok, Balitang Bisdak. Girespeto sa Mandawi City Government ang hukom ni Presidente Rodrigo Duterte nga mapadapli na una ang pagpangangkas sa mga motorsiklo. Napadana unta sa konseho sa syudad ang ilang hangyo ngadto sa Interagency Task Force sa kauluhan aron tugutan ang mga sakop sa pamilya nga maka-backride. Apan sa pamahayag sa presidente kaganihang buntag, dili pa gyud kini katugutan. Gipatuman na ang total lockdown dito sa Purok 2, Barangay Dao, Tagbilaran City, Bohol. Human usa ka residente ang nagpositibo sa COVID-19. Gibutangan na og ali ang tanang agianan sa pasulod og paggawa sa mga residente. Ang nagpositibo sa PCR test usa ka babaeng senior citizen ug walay travel history. Na-admit na siya karon sa pribadong ospital dito sa Tagbilaran. Gihimo sab gilayon ang contact tracing sa mga tinugyanan sa panglawas. Ang publiko gipahimangnuan sa lokal nga gamhanan nga magpabilin sulod silang mga balay aron dili mataptan sa virus. Nangandam na usabang Mandawi City College sa mga kabaguhan nga ipatuman ubos sa new normal. Nagtigom ang Board of Trustees sa maong eskwelahan aron planuhon ang mga lakang nga himuon nila. Mitambong si Mandawi City Mayor Jonas Cortez isip kabahin sa milangkob sa board. Gihanay na karon sa eskwelahan ang mga plano nila, ilabi na sa pagtanyag sa online education, subay sa health crisis nga giatubang karon sa nasud. Wala pa hinuoy schedule sa ilang enrollment, ingon man school calendar. Apan gipahibaw sa syudad, bisan pa man sa mga developments, nasugda na ang construction sa dugang school building ug mga classroom sa MCC. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang among official YouTube channel, GMA Regional TV. I-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Dahil salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasagawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko. Og mga nagunang balita sa rehiyon, ako si Alan Domingo. Ugikan namong tanan, dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.